mga kandeng. So, ariyan yung mga kandeng dire ay. So, niaray mi resibo. Nga, grabe ka silaw dire sa. Sa mga baboy. Yeah, airplane. Hindi ko takog agtang. Ika. Silawo eh. So guys, mana dito tong marga guys no. So nindot kay to siya guys, nindot jud. Nindot. Mura gyud tag mga abnormal to no. Sus, Diyos ko. Joker ta karon guys ha, para mo viral ta guys ba, para makita atong naong sa TV, para makita kung unsa ta kagwapa. Ay sige ra makagposing dira. Joker sa ta karon guys ha, ka wala gid tay lingaw karon guys oy. Sige ra taghangad-hangad naong diris taas guys. Sa ato makita mga pakuras electric pan. Ay katawa. Mga sugara nga gasiga-siga wa tay mahimo diris balay. So mag-vlog ta karon guys ha, para ma-viral sad to bo. Dito pa ako na ng uban diya, di na ta magsalig. Mag-ingon sa atong buang atong kaugalingon. Pangnimuin. So guys, sige na siya katawa guys. O siya mahimo siyang kinabuhi. Ako guys, naman ko mahimo sa akong kinabuhi guys. So wag nyo akong pakialamin kasi mahirapan talaga tayo niyan sa kalisod. Hindi tayo makialam sa mga tao guys kasi mga Bisaya man tayo. Hindi tayo magkatawa-katawa guys. Hindi dapat tayo nang bubuli to each other. Ganon. So guys, buwan ta guys dito magsalig sa mga vlogger nga sigpakatawa sa ato guys. So, mura mo tagbuon guys, mga tao ko tas atong kagalingon guys. Pila na pag papangit-pangit pero sa inyong naong sa video niya, pag tanaw ninyo mo katawa mo, di ba guys? Guys to. So, you don't know. You don't know man. Guys, katol akong ulo guys, na ikuto diri guys. Oh. Sige guys. Guys, nari ko ipag-give away guys. Tala ako ipag-pakuan-plan guys, oh. Inyo na ni akong helmet guys. Guys, inyo na ni akong helmet guys. Muna akong i-give away sa inyo guys ha. Anialang ko dari sa balay guys. Kay ako nang ihatag sa inyo. Kay nami helmet guys pero kami motor. Mura yun na guys. So guys. Doon ba bataas ba? Uy, guba na akong cellphone dira ba? Guys, napa guys, oh, guba nga online. Sus, guba-guba lang na siya guys. Pero pag ipatahi ninyo, maayo na guys. Oy, hala guys, mahal kay na guys. Dahil na sa ukay-ukay na palit guys, mga 1,550. Sus, na magitong kaldero nga nasa KMGS nga 1,000 kapin, magitong baligya sa kaldero nila guys. Sus, kani pa kang online nga. Chuy, kinyo, ni gawas lagi ang pum. Dari yung dariya guys. Guys, nag-vlog sa Tiyag Iya guys. Kaya di siya mo tampos ako. Ako guwapa ko na ko. Tara guys, oh, nag-vlog siya Iya guys. So guys, you know, mura to akong ingon sa inyo guys ha. So buang-buangan ninyo yung kaugalingon dito. Magsalig sa mga kuandira guys. Mga panibil juice. Kaya, sus, wala na sila sa ako guys. Guys, kay puro sa binuang. Guys, ako nagbinuang guys, seryoso ko sa inyo. Guys, so okay na ba nga maghimo ko vlog? Ipapimos ako ninyo guys kay para dagan sa tag viewers sa tong vlog guys. Uy kay mag-vlog ta, 1 like ra. Sas just ko Mario Sip, kapoy-kapoy ra taghimo sa channel nato guys.
So, ma-practice atag atong intro, guys, no? Para, ganun. Practice. Mag-practice atag, guys. Kaya para, kilay guys, bay. Bantog pangit yung kilay. mag-practice atas atong intro, guys, ha? Sige, ingani atong intro. Sige, guys. Wait lang, guys, ha? So, what up, guys? It's me. Maabli ni, dala ang yawi. Ikaw ba? Mag-ilong ka kay nag-vlog ko. Take two, guys, ha? Sorry, kay guys, kini unggoy diri kasi yaw-yaw. Ano kaya ba? Apil man day ko. Guys. Hi, mga kabuangers! So, you know, guys, muna siya akong intro, guys, sa ano, guys, murisa na ninyo. Hi, mga kabuangers! So, unsa pa may hulat ninyo karon? Magbuang-buang na kita! Guys, nakita na akong kagalingon, guys, ba? Karon bagid ko ka-reflect, guys, nga mura day kog anak sa alat. Ala. So, guys, what do you guys, ayaw gid yung panginawa, guys, ha? Kay, guys, ayaw gid, guys, ayaw. Ayaw. Guys, nako'y ingon, nako'y story. Story. Once upon a time, the end. Charot. Kanang, guys. Nakalimot to sa kong story, guys. Ay, kabalo, baya mo, guys. Madagan, gikinig sulod sa kong utok. Pero isa rin gisulod sa kong dugan. Guys, ikaw, tanananan. Guwapa yung guys ba? Jara. Sarah. Oh, guys, kanang. Guys. Guys, isa ra ka buok tao sa sulod sa dugan, guys. Pero, guys, niyawa siya sa kuha. Mag-live tapin pa. Hindi na nga. Alam kong manila. Lalo di ko kayang bumitaw at ikaw'y masasaktan kahit pangaota si kagpilak bangga. Guys, level tayo, guys. Bati-bati lang ni Naong, guys, pero pag bukanta ko basig ba in love ka. Ay, charot din na to, i-zoom-zoom. Ay, kamakalaro itong eyebags. Pero, guys, proud sa akong eyebags, guys. Munang nagpasabot, guys. Uy, nga, naghirap ko, guys. Naghirap ko, nagtrabaho ko, guys. Nabilar ko sa akong trabaho, guys. Kabalo mo sa akong trabaho, guys. Sigawid silpon, sigligid. Oh, ganun. Mura na siya, guys. Mura na siya, guys. Sa din ninyo, ibulgar, guys. Okay. Kita rin ako baluan na, guys. Diba, sus, mga supporter. Oh, sige, support. Ano pag selfish kay mo, guys, ba? Dili mo maging anak, guys. Dili mo maging anak, guys, ha? Kay gitarong ta mo, guys. Nagpakatawa ko ninyo, ra ko yung naon, ha? Ay, pag di ko mag-vlog. Oh, charot, guys. Love kita mo, guys. Ay, ayaw, maghawa sa ko, guys. Kaya, maragi sulod sa kong kasing-kasing ita. Charot. Basig, discourage si crush, ani, guys. Bakay. Batik itagnaw, guys, mura gyud tagnaw alat o tanawa tong buhok o mura naghalas. Sus, Diyos ko, guys, wa pa gyud tay ligo na mawalan gyud tag guy no manners and right conduct gyud kay nagatubang tubang sa baba ay nagatubang sa video nya manglisbong baba. Sorry gyud kay guys, ano man na, guys, support ta, guys, support kay kanang mga nagtanaw biya sa dura ba sa iligo. Charot. Ako ra dito, guys. Ayaw magagalit sa ako. Guys, kay kabalo biya mo, guys, nga binuang in town ta. Ay taon ko ninyo sulunga diri sa balay, guys. Kay na ayaw jud, guys, kay di ka mahimutang ana, guys. Di na gid ko magpakatawa karon, guys, ba. Mila ko, guys, mila gid ko, di ko palugpig. Charot. So, mo na siya, guys, ha. Kay, di ka po, yun na magiging ko, guys. Sige, bula-bula akong baba, guys. Di na, guys, ha. Bye-bye! Babe, takpan mo na. In 3, 2, 1. Flowers to me. Charot, bye-bye! Note, the Cassie is the liar in the maze. Hindi ka tunay na Mondragon. Ampon ka lang. Huwag kang tumawa-tawa dyan. Hindi ka anak ni Lolo Dad.
Oo, Cassie. Oo. Hindi ako tunay na Mondragon. Marka, dili kasi. Ay, pagbuot kayo muna ako Huwag ka nang magmaang-maangan pa. You do not, Cassie is a liar in the maze. Ipapasok talaga kita sa sardinas. Cassie, huwag ka munang papasok sa school. Pero tita! No, Cassie. Sumunod ka na lang sa sinabi ko. Okay po. Mami, baka anong gagawin niya sa akin sa school? Huwag mo siyang papasukin. Cassie, huwag kang pumasok. Marga, di ba sa akin yung gown? Hindi yan, hindi, ginawa ko to, hindi yan sa'yo. Akin yan, isa kang magnanakaw, wala kang hiya. Ikaw ang walang hiya. Hindi ka tunay na Mondragon. Hindi ka anak ni Lolo Dad. Oo, alam ko, Marga. Alam ko na hindi ako tunay na Mondragon, na hindi ako anak ni Lolo Dad. Dapat lang na malaman mo kasi ampun ka lang. Oo, alam ko. Kaparehas lang kayo ng mama mong madumi. Kaparehas lang kayo. Hindi madumi ang mama ko, Marga. Isa siyang madumi. Kahit sino lang ang ama. Hindi. Hindi madumi ang mama ko. Kinahasa siya, Marga. Matawad. Hindi ko sinadya.